Hi, mga on namig sugod on nasinog ba ka papa uyala gamay na lang kayo. Ay sudan. Si Papa love you pa, happy birthday. Ay birthday ko ni Papa. Oh mama, love you mama. I love to. Okay, mga on na pud me. Adto na pud baklay na pud me. Sige na bibi. Sige na. Sige na agpas. Sagpas. Okay. Adto mi dito. Bye-bye. Adto na mi. Padulong namin dito mga on. Mga on namin dito. Wa na on. Kuha na sila. Kumbira na. Diri ba? Dali kay magsaw man ta. Ali agpas. Oh, oy, Zayan. Pisot oy nabiyaan. Nabiyaan ang uban to na sila nagkagubot na. Oh. Yan among mga kuano kusinira. Oh. Dong. Alin na apas. Agpas ha. Halang kay na. Plato. Anakin. Init kay na. Plato. Uy mo dawat. O tata plato. Oy, init kay na ma. Init kay na. Oh, wala mo ko tamak. Hoy. Hoy Ginoo ko. Tungod sa kabakilid, naama mi dire sa kuan nagbudol-budol Budol-budol mi narami nagtapok na mi dire. Tapok na mi dire. Budol Budol. Among sinugba. Bebe, ano ni? Aron nga na dili nga kinabuot ang Pastilan. Unya ang tuyo. Baka pa mo. Ayaw lapil lang tuyo. Kana lang ikuan dia ba ibutan dito ay. Dito ba? Kaling bubo na. Hamay walay suka. Mantong halang nangita mi ay puro dai wala halang. Ha? O ana na bay? Oy, Katura dito mo ka napit dito. lanado jud. Ni dali mga una ta ninyo. Dito na yabo ng halang. Nana si Zayon? Hoy. Hoy, ako ba mimo? Dong. Nana de ka dong? Agoy dong. Pastilan dong wala ko kakita dong. Siguro mo ay una. Bitaw. Ang buiding. Ay kaura. Si Jean ani password. Ding. Dito ta pa ni. Bukan. Dito ka. Ano di Isapan mo sa to. ano lubi akong Ikaw ra ba? palunga Jean sa na pay. Bibo kay bidre bibo kay mi. Okay, naibing ka. Oh, pagkatin. Doklat mo dia. Okay. Oh. Hoy, isa. Hoy. Uy. Sige. Manindog ang tanan. Patusan ng silpon. Tingalan samahan sa anak ng Espiritu Santo. Amen. Ang anahan. Panangini kami karon diri sa among okasyon. Ngunta makahatag ni kabaskog sa mong panglawas. Ngunta nga nag-uban ka kanamo kanunay sa among kiliran karon nga punta nga malipayon kami diri tanan sa pagsaulog sa pag-abot sa akong suon ug diri na mo gi held dinhi ug kaming tanan akong gipangayo gipasalamatan pinagi ni Kristo ang Ginoo. Amen. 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 Happy. Pero namao naman gyud. Sige, naon. Dali na ma. Nauna.